Kabalo ba ka unsaon pagpauli sa kusog sa usa ka daot nga makina? Tara, atong sudlon ang Rap Machine Shop and Calibration Center nga located lang along the highway sa Barangay Bunot, Carrascal, Surigao del Sur. Nag-soft opening din sila kaniadtong Agosto 8, 2026. Dili na gud ta kinahanglan mo dayo pa og laing lugar kay naa na diri mismo sa Carrascal. Machine shop na, calibration center pa. Sa katong naay mga concern sa ilang mga sakyanan, labi na tong naay daot nga makina sa ilang motor o sakyanan nga nawad-an og kusog. Bisitahan na og ipangpaslak na inyong mga daot na mga item o parts sa inyong sakyanan, labi na ning air filter kung barado o kulang ang hangin, fuel system, injector or carburetor. Kung hugaw, dili sakto ang paggasolina nga mosulod, spark plug kung daot o hugaw or hinay ang combustion, engine oil, sayop o kulang ang oil nga makaapekto sa makina, compression kung ubos, posible problema sa piston, rings, valves or cylinder, exhaust, baradong muffler o catalytic converter makapahinay, CVT or clutch kung automatic nga motor, worn belt, rollers o clutch nga makapawala og kusog. Kung naa kay namatikdan sa imong sakyanan, labi naghinay mo katkat, dili makapadagan og paspas, mukurog, mausab ang tingog or baka ang imong sakyanan kusog na mukaon og gasolina, ay arat na diriya og ipakonsulta na diriya sa Rap Machine Shop and Calibration Center para maagapan og mulungtad og dugay ang atong mga sakyanan.